living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Good morning. Nagluto ko og champura, guys. Di ba ni maka samot og ubo, guys? Ano, di ubo para bako. So, gimingaw man ko kaon og champura. So, nagluto na lang ta og champura. Yan. Luto na ang atong champura. Later. Hello mga ate, kumusta na? Nanglaba ko mga ate o gamay lang. Kaya di na gid madadaghan na kay labunon. So, update sa atong kahimtang sa panahon mga ate. Naagi hapon akong sipon, pero ang akong ubo talagsa na lang kumuubo. Unya na okay na ang ako ang pamati sa akong lawas. Katong manakit gani ang akong mga kaunudan, wala na mga ate. So, karon naglihok-lihok ko diri sa balay kay aron sington ko ba og kuan ginagmay. Kay katong last nga weekend, wag gyud koy lihok-lihok ato mga ate oy kay katulaging lain kayo pong lawas nga murag lami katug nga lami permi ipiyong tungod kay ang akong mga kaunudan lagi sakit. So naapoy gi tumar nga kambal adto, buyag-buyag ni talabra. So mautong na ulian ko unya pagkalunes adto ni trabaho ra sad ko unya naligo ko pero nagkuan ko nagbutang ko inini tubig sa ako ang gikaligo nga tubig. Unya adto kong huybis nagpahilot sad ko kay basin sad ba nga nikuan ang ako ang nisugmat ako ang tiang maong dugay kay na ayo ang ako ang ubo. Pero karon na apa jud koy ubo, pero dili na pareha atong una nga malakit kay kung tiyan og inubo. Karon inig ubo na po talagsa na lang akong ubo unya mogawas na ang iyahang plema. Nagsige gahapon kog inom og kuan kaning lemon ba para kuan para naatay vitamin C. Nya last weekend si Kuya Amay mo inang laba. Pero gamay na sa iyahang gilabahan kay ang uniform lang ba ang iyahang gilabahan di siguro lang niya luto siya mo inang laba siya nagluto kay kanila gay wata ganahin mo lihok ba unya karon nga weekend di na mada guys uy mga ate di na mada kay daghan na kay taglabunon unya si Kuya Amay luoy kaayo kay busy baya siya unya ug ato pa pong palabhon karon luoy kaayo. Sumo na nga ako ang gilabhan karon ginagmay lang sa food ang kanang gamitonon ba para
kuan para uniform or para sa ako ang trabaho. Mga underwears na to kay turot na itong underwears na yun. Naghubo na yung underwears. So, nata isuot. So, ginagmay raman akong gilabhan. Dire na lang ko nang labas sa kuan sa bandira. Dire sa kusina ba. Kani ko nga ni o tagduha lang. Inana. Nga. Ikahuman sa duha. Magkuha na pupugla yung duha. So, klaro pa kaya ko ang tingog mga ate, no? Nga naapatod ko yung sipon ba. Ganinang sa'yo, nagkuan ko diri, nanarapo ko diha tanan, okay? Daghan ka yung mga tae, gani o tiki, nga gagmay, or ambot o tae, tiki, or tae, batog ilaga, nga gagmay ba. Ipang trapuhan ako diha, hangtod dito. So, limpyo na dinha sila. Nya, kabantay mo nga nagkuan ko kog towel ba. Nagbutang kog towel o sa ako ang likod kay ug sington ko ako na lang iditso og kuan ba rub dire sa akong likod para dili pud ta maughan og singot unya. Ako na lang pong ang pikas tumoy. Ako na lang pong gisuksok dire sa ako ang dughan kay usahay ang kuan sington man sa dato ang diri dapit ba. So mo na nga anamon po nako siya og kanang trapo. So kaninang buntag ang akong kamahaw bisag giubo ko limingaw mo kog champura, nagchampura ko mga ate oy, nikaon kog champura. Mo yato ang gipamahaw. Wala dahil si Kuya Amay ng mga ate kay kuan kanang duty. Muna nga maluoy ko og siya pay akong palabhon. Kay permi na siya mo duty bisag weekend mo duty gihapon na siya. Unya samot na karon nga naapod sila yung mga importanteng gibuhat ba nga pagpahimutan kay excuse me, kanang ang opisina sa DRRMBC nga angat eleksyon na ay mga pahimutang sa mga tao ba ug asa i-dispatch ang mga kauban mga kuan kanang pag-deploy sa mga tao bag asa i-pwesto kay simbako uroy og naay emergency sa mga butante, at least naay mga DRRM po dito naka-duty. So sana sa ilahang gipahimutang karon dayon ang mga nanagan karon mga ate kay kulbaan na siguro sa ug makadaog baka sila inid kuan inid
Lunes ba? Manaman ang camping period gahapon. So, karon magpuyo na sila. Kay manaman. So, kitang mga mangbuto, kinahanglan pilion gyud nato ang katong kuan ba, katong nidagan ba nga kugihan mo hatag og serbisyo sa barangay. Kana ganing dili ra makit-an imong panahon sa eleksyon, naman uban nga magpasikat ba panahon sa eleksyon, pero after di ay inig kadaog dili na nimo maduulan. So mao na nga kitang mangbuto, vote wisely gyud ta. Bisan pag kuan pilay inyuhang na dawat liha, basta importante katug yung sakto nga tawo ang butuhan. Kay kanang nadawat ninyo kausaran na, pero ang ilahang termino di nato mahibaw ang pila ka tuig niya. Ulahira ba ang pagmahay? Ubay-ubay baya kung nahimo mga ate karong buntaga. Kana o nakalimpyo na pud ko ana mga ate o. So sinaw na kaayo ato ang stove kay kuan wala na mga mantika-mantika ba, limpyo na kaayo. Dayon ang atong lamisa ako na sad nang gilimpyuhan ganiha o. Mauna lay nahibilin diha kay naglibog kog asa nako ihipos. Kay kani siya, lungagon ni siya nga bugas nga mais. Unya, para dali ra siya kuhaon og maglungag ko, diha na lang nako gibutang. Ni atay lansunis. Unya, ang ilaw maani katuning piniritong isda akong gibutang diha. Unya, atong kanon o mais ako ang gilungag. Unya, naatay mga kalamansi, kay kada buntag mag-inuman mi og kalamansi. Sa una si Kuya Amay ratoy mag-inom-inom og kalamansi nga kato bitang pure nga inig mata sa buntag mo inom dayon before mo kaon. Karon ni apil nako mga ate og inom ana, mao nang inig pamalit nako kalamansi, ako nagyong daghanon kay para makaapil ta nga kani ang katupod ng pan. Unya di asa diri ang akong tubig nga gibutangan og lemon, wa na nako gibutang sa refrigerator para di siya mabugnaw. So mao na siya, maoy nagpabili na lang sa atuang lamisa. So nahawan-hawan na taon siya kay ang katong napalit na mong ubang bugas ako na pong gipangsulod sa ilahang sudlanan. Nauli na si Kuya Amay. Uy, si Lucas. Kas. Uy, naa ka diha, Kas. Kas. Anong naamang ka diha, Kas? Tagbo kang Kuya Amay. Midpid si Lucas. Ha? Nasa yum-yum diha. Mutagbo na to dito sa portahan. Mubalik pa ka? Tanawan ninyo ng duha mga ate o si Uli o si Yumi. Nagpaabot na ni Kuya Amay. Nagatubang na daan sa portahan. Awa. Tagbo na dayon sila. Apa sanilas lang ka? Kumana ba sanilas? Uy, may sanilas, uy. May sanilas ako eh. May sanilas. Uy. May sanilas, may sanilas. Mas mga sanilas, may sanilas, ha? Ako sanilas tayo. Ay, uy, uy. Sa wala kas, uy. Imo manggip ambakan si Kuya Amay, Kas.
O mao na ilahang bisyo. Managbo gid na sila basta naay mo abot. Saman? Ha? Unsa man? Ha? Uli, yume? So, manata og panghayhay mga ate dayon. Mo-relax sa ta karon kay inig taud-taud manglaban na pud tag pila ka lugas. So, mukaon sa taog lansones. Si Kuya Amay di ay mga ate kay ni relax sa nakatuog taon. Sayo mangguna siya ni mata. So, pag uli niya ganiha, nanilhig diri sa kusina, din pagkahumag panilhig, nihigda. So, karon nakatuog na, naghaguk, gikapoy ang taon. Mga untag ng sunes, kung mangutana mo og tamis ba ang akong gikaon? Yes, tamis siya. Lansones nga mambahaw man siya. Ako ni napalit gahapon dito sa merkado kay nagpa-cleaning man ko dayon, nagpa hair color po ko o kabantay mo nga wala na tay white hair. Nagpa hair color ko dito sa ubos. Then pagkahuman mo to ni palit ko og lansones dayon namalit sad ko og isda ba para sudan nato dire. Mao tong ang usa ka kilo giperito na ko tanan. Unang gisud diha og kuan Tupperware kay dili man dali mapanos kung pretohon. Unya gusto ko tag sabaw, pwede ra sad ang pinirito isagol na to sa sinabaw. Kanina lang nahibilin sa ako ang usa ka kilo kay gahapon pag abot sa nako diri sa balay, ako sa gikalingawag kaon. Nya ako ra may magsigig kaon-kaon ani kay si Kuya Amay di man kaon ani. Ang kanunon ra niya nga prutas kuan ra saging. Mukaon siya ngani pero tilaw ra mga di gani ka hurot og usa ka ngani. Mukaon siya apple pero gamay ra sad. Ang iya saging gyud, saging hinog. So, sakto rin sad guys. Niya na po ng uban. Kay mukaon pa kung paniod to karang tataon. Basig manghapdos ang atong tiyan ba kay nag-inom ko og lemon o niya. Nagkaon sad ta og lansones. Basig manghapdos ang atong tiyan. Unya na pud ta mo continue og kaon anang lansones kung mahuman na tag kaon og paniudto. Nanguha day kog string beans dito mga ate o sa to ang tinanong kay ang piniritong isda ato ang sabon ang uban ba kay naghuna-huna ko kining ato ang kuan kini baong ato ang kanon nga mais gahi man kay nabahaw na unya kung wa tay sabaw
matukan ya tag kinaon aning ato ang kanon nga mais kay pretty gud siyang gahiya basta mabahaw. Mao gyud na ang mais mga ate no, mukuan gyud mugahi ba. So mao na nga nanguha ko og string beans kay ato ang isagol sa tuang sinabaw nga pritong isda. Dayon og mahuman taghawan aning string beans nato, manguha sadta og dahon sa kangkong nga ato ang tinanom kay ato apod siyang isagol. Unya sagulan sad nato og tanghon ang ato ang sinabaw kay para daghan siya sagol ba. Ni ay usa ka buok nga mura siya ni buwang na bakay dugay na to na harvest. Dili na siya pwede ato ang kuanon kanang putlon. So ang atong kuhaon is ang liso na lang niya. Sa man to all, kinsa man to inyong gi usig all. Okay, so mao ni ang tulo ka lugas nga string beans. Manguha ta guys og tangkong. So kuyog ta kay manguha ta og dahon sa kangkong mga ate kay isagol nato sa tuang sinabaw nga isda. Diha ta manguha o kay bag-o na siyang tubo. Napatay tangkong diha o. Isunod na nato, igisara na nato, pero ang ato ang isagol sa sabaw diri lang ta manguha. So diha lang muna ko ibutang mga ate ha kay manguha ta og kanang tangkong. Mas maayo ning kani bitang bag-ong tubo ang ato ang pangkuhaon kay humok pa siya ba. So mga ate, mauni ang atong nakuha nga kangkong. Wala lang nato gidaghan kay pang kuan naman siya sahog-sahog sa atong sabaw, at least na ay green nga color sa ato ang sabaw. So atuan siyang hugasan una. Dayon kining atong napili kay dapit mangyud ni sa ubos tanan. So ato na lang ning putlon ba kuan kanang hawanan na to ikahuman na to panghugas ani. Unya nakakuha pud ta og usa ka okra ato kung isagol kay ubi ko ni nato kuhaon karon maapsan pud ta og kaguwang. So una giapil na to og harvest kay sayang ba di ta kakaon sa to ang tinanom.
Okay. Murag ni kislong ang langit mga ate. Muuwan siguro ni unya. Kay kuan man ni kislong. Malipay na sad ang mga tanom karon kay makainom. So dili ra kay ta mag-uul sa tuang nilabhan kay gamay raman ang ato ang gilabhan unya naara sad dito sa kilid nako gihay-hay. Dili ra siya kinahanglan hipuson ba o mag-uwan kay naara sa kilid sa balay. So, maunitanan ang atuang isagol sa tuang sinabaw. Sa taas ang motor. Ngayon, ang atong ukra, nanalangkod siya o. So, ang atong ilamas sa ani kay kuan ra bombay, kamatis ug ahos. Mikislong na gyud murag ni sugod na og taligsik. Sakto sad nga magsudaan kag sabaw ba. Ang sibuyas bombay wa na ko gihurot kay dako man. Katunga lang ako ang gisagol. Murag magtaligsik na gyud karong taud-taud mga ate. Okay. So, mag-start na ta og luto sa tuang sinabaw. Usa ka pak nga tanghon ang ato ang sagol. Kauwanon bay ag tawel sa mga iro. Ibalhin lang siguro to kay aron murag nakato na rabato. Ihanger lang unya ibutang diha sa kilid.
Nikislom na gyud ang panahon. Ipuso ni Kuya Amay ang kuan, mga towel sa amuang fur babies. Kay labong na kuan na uga-uga na ba siya. Kuan na, kislom na gyud. Ice cream ay. Ice cream na dala. Nada ice cream. All, durot na na all. Durot na Juna. Ilad ra ka all. All? Durot Juna all. Ilad ra ka na all. Di lang gyud na maghatag all. All, durot Juna all. All. So, luto na mga ate ang atong sabaw. Oo. Si Mike Paiba, ipakontak niya Naunta. communicator O paniudto. Naraay. Atong sabaw mga ate o.
A few moments later. Pag human ako kaon ganina mga ate, nisugmat manag ako ang sakit. Mao gyud ni kasagaran nga inigumag kaon kay manggawas bitaw ning ato ang mga sakit. Kani-ganing sakit sa baboy nga ikahumag kaon, lami kaayong ikatug. So mao na nga nag-relax-relax usa ko dire. Dayon human ako relax o makatug man gani ko dire. Unya na lang ko motiwas upang laba mga ate ni human ako kuan. Katug dire o makatug man kaha ko. So naay nga takdan sa kuan nahawa sa akong sakit. Naaba pod mo aning sakita mga ate. Murag kumon man siguro ning sakita nato no nga gumagkaon katulgon. So relax ako mga ate ha.